Tukanay na punta eh. May pag mag-story na po ka, Pablo. Story? Muna sa story. Ni. Diba, nag-story ng moton yung feeding o living slug story. Oh. Kaya, ako yung story na po ninyo. About na po yung feeding, mananabang. Ang unang nahitabuan eh, mong nahimo siyang mananabang, mao ni siya. Agay po. Asa ka? Agay. Pa, pagtawag ko pulis. Doktor ko, mga nang medyo ko na kita. Agay, kasakit. Mga nakaka! Sige, magtuwag tag doktor. Awa may doktor diri na. Mananabang na may naadiri, uy! Sige pa, pagdahay, kay marunong gawas na gano'n. Sige na, magtuwag ko. Naraportahan eh. Dong, ano sa papapiding mo, Dong? Narito, ya, tuwa lang. Sige, Dong, salamat, Dong. Pre, piding! Oy, pre, nagbasama ka nga re. Pre, asas mari. Kaya kung anak talian akon. Hala, pre, oy. Tuwa na ba pikas barangay kay nasi ng anak dito? Hala, uy, saon man mga anak, tagito kong anak ra ba? Sus, pre, basi ka mo kamanabang dia. Tubangin ko, pre. Ako hinoon, pre. Sa sige nakaguban-uban na ni akong asawa. Hangtod na lang yun, nga nakamao ko gamay ba? Pero, musugot ka, pre. Ako mo paanak ka na imong anak, away problema. Sus, pre, musugot kay ko, wag ginay problema. Sure oy, isugot si Pidot nga si Piding mo'y mutabang sa mga nakay. Wala, no choice man sila kay nilakaw man ang asawa ni Piding. Makaya ka ng piding nga. Igo naman siya nagkuyog sa iyang asawa. Kaya kay ni Piding, pero mao ni ang nahitabo. Nak! Oh, nga naman pa? Oh, nak, paliw kukuha atong bag nga puwa. Kay mo ato sila ni pare nimo. Kay ang yang anak talyan akon. Pagdali ha, apas. Sige. Na, ato, dapay. Pa, tarang bag. Bag. Panang bag. Ada panang bag ha. Mau na ni pre. Mo ni pre. Nak, mo ni mananabang nimo. Ano pa? Mauna na. Kalalaki, anak niya, manyakis pa jugig na. Sus, taunsa man taong kanak. Uy, mamili pagig ka nga. Sus, emergency ra kay na. Basta di ko anak pa, yung lalaki mo na. Pre. Nak, ibutang ang bag. Ay, luhak. Pre, kita habol pre. Dara pre. Bulan ka rin. Bulan ka rin. Okay. Nak, ay nagit matin. Nak, amira palita na. Uy, luhagan yung anak mo, pre. Sa sigluwag na. Sana mo tao. Kaya ka pre. Nak, palita na kami. Ay, luhag. Digig. Nak, palita pa. Tara. Pa. Taman na, pagkaluhag ka yun. Salamat ah. Guritin ninyo. Guritin ha. Pre ha. Lagi sa mga pili mo, pre. Ako no. Sige, tara. Sige, utong. Pre, pante. Ang sunod ani bata na. Sige, igluhag. Ayaw lagi manyakis kay ganun pa. Sige. Iri. Utong yun. Sige, ang o. Sige. Utong mo yun. No. Sige, utong. Ay, tuwa na, pre. Subukan. Asus, kung naigo pang bata. Bunog yun. At tayo. Paalam. Marta? Yan, sa may sunod na to? That's the end of the story. Una, nalingaw mo atong story.